Igsuon sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, isip katawhan sa Dios, kinahanglan gyud kita nga magkugi sa atong pagtuo ngadto kaniya. Tungod kay ang Ginoo matinud-anon gyud nga mohatag sa mga tao nga matinud-anon kaniya, sa mga tao nga nagkugi sa pagpasidungog kaniya. Sama sa atong pag-eskwela, dili na to maangkon ang successful nga pag-eskwela kung dili kita mohatag og sakripisyo. Kung dili kita magsakripisyo sa atong kinabuhi, dili gyud kita kahuman. Ingon ana usab ang atong pagtuo sa Ginoo. Kung dili kita magsakripisyo sa atong pagtuo, kung dili nato ipakita sa Dios ang atong pagkatinuod nga katawhan ngadto kaniya, dili gyud nato maangkon ang ato ang gusto. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong sa Mateo 7 verse 7 to 8. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. Ingon ana ka maayo ang Dios igsuon sa atong kinabuhi. Ang Ginoo andam gayud nga mohatag kung kita matinud-anon ngadto kaniya. Kung mupakita ka sa imong pagkamatinud-anon ngadto kaniya, mupakita ka sa imong mga sakripisyo ngadto sa Dios, sa imong pagkaanak sa Dios, sa imong pagkinabuhi nini nga kalibutan, imo gayud ka nang maangkon. Imong maangkon ang tinuod nga kaluwasan. Ihatag gayud kana sa Dios. Tungod kay kini nga verse dili lang ni mahitungod sa mga material lang nga mga butang nini nga kalibutan. Yes, mga material apil na ni ana. Kung ikaw matinud-anon sa Dios nga nagtuo ug nag-alagad sa Ginoo, God will provide. Naghatag gayud ang Dios sa kanunay sa atong mga panginahanglanon aron kita makasurvive. Iyat ang hatagan tungod kay iyat ang binuod nga mga anak. Muhatag ang Dios, matinud-anon ang Dios. Apan ang pinakanindot diha igsuon nga ihatag sa Dios kung kita matinud-anon nga ni sakripisyo, matinud-anon nga nagtuo, matinud-anon nga nag-alagad sa Dios, mao gyud kana ang kaluwasan. Mao gyud na ang ihatag sa Dios kanato. Mao gyud na ang pinaka the best nga ihatag sa Ginoo kanato. Maong ingon siya, kinahanglan nga matinud-anon kita sa pagpangita kaniya. Ato ginpaningkamutan igsuon nga makaplagan nato ang Dios. Atong pangitaon ang Dios sa matag adlaw. Tungod kay kung atong makaplagan ang Ginoo, sa kanunay makigiusa na kita kaniya. Dili na kita mubuhat sa mga butang nga dili makapahimuot sa Dios. Tungod kay nakigiusa naman ang Holy Spirit sa Dios sa atong espiritu. Anaa naman ang Dios kanato sa kanunay. Busa sa kanunay makapasidungog na kita kaniya. Ug kun sa kanunay nagpasidungog na kita sa Dios, ingon siya, the door will be open to you. Igsuon sa kanunay panuktok sa Dios. Tawga ang Dios sa kanunay igsuon. Kay ang Dios andam nga motubag kanimo, ug ang Dios andam nga mopakita kanimo, ug ang Dios andam nga moabli aron ikaw makasulod, aron ikaw makigiusa ngadto kaniya. Tungod kay ang Dios andam gayud nga mohatag, ug andam gayud nga mopakita, ug andam gayud nga modawat kanato kung kita matinud-anon nga moalagad kaniya, kung kita matinud-anon nga misimba kaniya, kung kita matinud-anon nga mituo nga siya ang Dios nga tag-iya sa atong kinabuhi ug wala nay lain pa. Amen. God bless sa tanan.